Nandito na kami. Nandito na kami sa among duyanan. Ay, sa puti mo sakay ta. Sakay oh, larga na ta. Sakto ng biyahe na to. Highway na, highway Ay, na. may konduktor na. Jesus go ko. Go net ta, go net kay kusog kay larga. Juan ba? Kusog kang bawod. Yun, kita Juan. Kusog job ano? Ya. Alam mo, makaninduyan na day. Kaya matik man. Mate oh. Ingana. Nagduay magbata. Oy, Julan! Nagduay ang mata yung merong nalawa. Talawan mo na duwa. Hindi, tara. Nagduay ay ganaan yun eh. Ano? Talawan dong. Ay, di ay. Sa cellphone naman. Oh. Nagduay na magbahay. Tanaw kay tanaw ta kay pati labag disulat din magpisuri nga ni. Ako may. Takilid ang cellphone yan, ba yung taas? Ana, ana day. Ano ba? Ana day ni ay. Oy, welcome guys sa bagong na Tanaw ta sa vlog mga sa 2024. Ito na yung ang first vlog sa amin ha. Oh. Ito yung si ano? ata eh. Ano ba? Oh. Ilan tayo? 5. Oh. Ito yung promoter namin si Muni grasya sa mong vlog. si Girel. Ito yung manager namin. Ito yung editor. Ito yung artista. Ito yung ano eh. Cameraman? Cameraman eh. Ayan.